Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Hello. Boss, buhay si Salome o Dorina. Dili. Dili ka na mahimo. Pero maudyo ni ang nitabo, Boss Eman. Dakong buhay si Salome. Nakita siya sa silingan nila nga may convenience store. Panuway. Nganong lisod mang patyo ni bayana. Abyan yung tingali ng asawa ni mo, boss. Kinahanglang mamatay gyud si Hado Puldo. Unya, boss. Unsi matong buhato ni karon. Maguna-una pa ko. Ayaw pagkapura. Unya, boss. Asam ko ini karon. Kinahanglang masundan mo na sab ang tanang lihok ni Salome. Balik na sa ko sa uno ini, boss. Kung makabinta ka, pusila na siya. Kanang tumungyot sa iyang kasing-kasing. Asa naman sa kapaingon, Dorina. Doon na lang lagi ko importanteng taong pagkikitaan. Pero base nung ba disgrasya nagkaana. Kay kabala ka na ko, Joseph. Mas mag-ampi ko karon sa akong mga lakaw. Pero Naana si siya na, Joseph. Nabalik na siya nimo. Naana ang imong anak. Kailangang itutok mo kaniya ang tanan mong panahon. Dorina, nagtuo ka ba nga dili nimo anak si Shana? Ha? Mao ba nang gibati nimo? Nga dili nimo anak si Shana? O, Joseph, Dorina, mao ka na ang akong gipati. Busa kinahanglan sultihan ko nimo sa tinuod. oh, Mao ka na nagkapalibog na ko, Joseph. Kung nganong wa man ako bati ang anak nako si Shana. Oh, suod na nako siya. Pero isipinahan, naglibog ko. Bisan ang akong lawas, way ilhan ang nakabaton ko og anak. Dorina, asawa ta ka. Ikaw ang inahan ni Shana. O Elizabeth, kana ang ibutang sa imong nauna. Dali na, mga una ta. Kamo na lang. May importante kong lakton karon. Dili ko bigid ikaw mapugnan. Hatagi lang kong higayon, Joseph. Sige na. Pangaon na lang kamo. Sorry, Joseph. Pero maoki ni ang angayan akong buhaton. Maghinay-hinay ug palayo ninyo na siya na. Ako ang naghatag og kagubot sa iyong kinabuhi sa unang panahon. Busa, dili ko angay manginahan ni siya na. Kinahanglang mahibaw-an ko gyud ang tinuod. Kang lawgawa. Wa dyan mo makak ang silingan nila ni Dorina. Buhay dyan si Dorina. Ug siya ang nag-drive anang auto sa unahan. Kinahanglan masundan ko siya kung asa siya paingon. Kinahanglang magkasulti kami pag-usap sa akong doktor. Kinahanglang matubag na ang iyang kay buong kung nganong nahimo kong asawa ni Dr. Joseph Verdad. Miss, may magpangutan ako nahain ang klinik ni Dr. David Amoges. Nga na ba namalik naman sa syudad, Eman? Buhi si Salome. Oh, may balik karon pagto na sab siya. Unya ikaw na sab ang madisgrasya? Dili mahimo. Na di na mo mapatay si Salome. Oh. Hello. Unsa na? Ha, Dopoldo? Boss, nasundan na sa nako si Salome. Ni Asya sa Osaka Hospital. Susiha kuno sa iyang tuyo ang mga hospital. Susiha, Dopoldo. Dili na mahimo nga makaikyas pa sa kamatayon si Salome. O, boss. Sige, padong na mi diha.
Mamalik pi sabay. Okay, boss. Ayaw gyud palipat kang Salome. Gukda gyud siya kung asa siya paingon. O, boss. Ako sing sundan kung unsay ang tuyo din sa ospital. Sige, mag-abot na lang ta sabay. Okay, boss. Sige, boss. Musod ako sa ospital. Nara, mao ka na ang klinik ni Dr. David Amongkis. Hello. Good afternoon. Darina, kumusta? Salamat nga nahinomdum dahin ka nako. Dili ba ito mong malimot ko sa labing importanteng pasyente na ko? Mahimo batang magsulti? Oh, sure. Dali. Sure, dali. Salamat. Lingkod. Salamat. Dili na lang ko pagliko-liko pa. Una, magpasalamat ko nga giluwas ko nimo gikan sa kamatayon. Amo ng trabaho mga doktor. Ang muluwas og kinabuhi sa tao. Karon, sa ikaduha na kong tuyo, ug mao kini ang labing importante, Dok. Unsa ba ka na? Ha? Nganong sa una pa lang nimo pagkakita nako, nangutana man ka kung tinuod ba nga Dorina ang akong pangan. Kuan? Naibaw ko nakurat ka sa pagkakita nako, nga ako ang asawa ni Dr. Joseph Berdan. Sorry, pero, kuan? Naglibog ka kung unsa itubag nimo nako. Unsa may inyong gikasabutan ni Joseph? O, may gikasabutan. Suod ka mong higala, dili ba? Dili. Dili misuod. O, wa ko'y kalibutan sa iyang kinabuhi. Kung dili pa ka musuod, unsa may but ipasabot sa usa sa mga picture diha sa inyong bongbong. Dili ba? Si Joseph kanang usa sa mga kauban mo mga doktor, di ba? Na makaka para ni Joseph, di ba? Mas may tingaling kamo si Joseph pag magsulti bahin sa... Bahin sa unsa. Sultihin na lang ko sa tinuod, Dok. Ay kabala ka. Dili mahibaw si Joseph sa akong masayran gikan nimo karon. Sorry Dili ko mahimo manghilabot sa inyong problema. Wa kami problema ni Joseph, Dok. Ako ang dunay problema niya. Tuwid kay gibati ko nga. Nga dili Dorina ang tinuod akong pangan. Busa, kung doon na kay nahibawan bahin sa tinuod nga Dorina, kinahanglan sultihan ko nimo. Nahibaw ko nga dili ako ang Dorina nga asawa ni Joseph. Ang gusto lang ako makita, ang tinuod nga naong sa asawa ni Joseph. Okay. Sultihan ako nimo. May ipakita ko nimo. May ipakita ka na ako diya sa computer? Oh. Kana. Mao ka na siya. Si Dorina Berdan. Siya? Baby siya na. Katuog na day. Nimingaw man ko sa akong mami, Giselle. O, unsa? Oy, unsaon tama na ronday. Ngawa man intaw na din he. Baby siya na? Unsay problema? Daddy, mapawali lang po sa amo. Oh, baby siya na. Mao naman ni imong bahay. Ako ang imong daddy. Gimingaw man ko ni mami, Giselle. Oh, ha? Ate Dorina. Baby siya ang imong daddy. Busa, dili ka na mubuwag niya. Ate Dorina. Mami Dorina. Siya ang imong Mami Dorina, siya na. Naliling. Dada siyang kwarto si Baby Shana. Og ayaw siya biyae dito. May importante lang may istoryahan si Joseph.
man. Kuya, wala naman kumupundo din uy. Unsa naman lang kung may makatultol nga pulis nato din ha? Ayaw ka bala ka. Huwag magkatultol na to din Sure ka? Ayaw lagi ka bala ka. Di ta magdugay din sa syudad. Humana mo mapatay unya si Salome manglarga tas layo. Oh, hello. Unsa day balita? Boss, si Dorina. Nabalik na silang bahay. Okay. Bantayin na lang sila. Kung mula ka o gani sila tawag dayon. Makig-meeting ko sa nahabilin ni mo mga kauban. Unsa man ang importante nimong pagkigsultihan ako si Dart. Joseph, hain ang tinuod nga Dorina. Ha? Unsa gunang imong gipanulti, Dorina? Dili ako si Dorina. Ako si Salome. Busa, sultihi ko kung hain ang tinuod nga Dorina. Hain ang imong asawa, Joseph.